good morning. Today is June 20, 2025, Thursday. Igin message kita hanatong classmate hanang college nga pamatrong kuno. Derso ani kita panatag tot mga agian nga mga elementary. Sakto la kay mo paso-paso. Ayan, may payong ka na. Iti mo, man. Ha? Thank you. O takal tayo kong payong ha. Ano yung mga ran? Ha? Lili? O, pagpayong ha. Sige, bye-bye. Sige lang tatong baga makita na. Okay? Dali kita yan na may San Joaquin. Nalahadlok ito iba. Pagkikita. Kitat na, huwag talaga magkaradlok. Man, kugon. Pari ka payong. Waray. O, gusto mong payong? Adim payong pagtok. Adim ano? Nasa rin pa kung magkaradlok katunyo. Ay pag oh, naka-helmet man ako. Ha? Oh, sorry mano. Tren, bike ka magtok ha. Makaradlok taknawong. Dire. Oh, Chini babe. ja? Chini babe. Genevieve, oh. We are invading palo. Ginahin mo na lang ini. Burtahan tubig ha. Ha? Pagkila. Say mo na lang ha. Ano nangyari niyo? Turas budoy. Alas 11:05. Oh, baga na atrasado ka man yan ang nabiga. Kaya ginto yun ata. Kaya no, igin message kita hanatong classmate hanang college. Oo, nga pamatrong ko no, di na pa ito na niya nag-message sa na Mayo April pala, April, tapos nag-May, hasta niya na nga June. Sinima na, inadlaw-adlaw ito ng pag iimbitara. Durugod talaga kita ka. Oy! Durugod talaga kita ka. Kuhan na iya. Importante. Matutuan. Basta ka nga importante yung tagang ka nga ni kunin pag-imbitasyon. Nga irayo pa. Pinton sis, diri ka nga ngalimtan. Diri ka opsyon. Oo, kaya kung baka giniimbitar ka itong katungtungan na di nga ni itong alas 12 pa nga o giniimbitar ka alas 4 baka itong nahinumdumang tala bado kabisan nga giniimbitar kita di kita nakadtok. Anyway, matika di anay kita di San Roque kay may titalahap ito derso ani kita panatag tot mga agian nga mga elementary. O kay diretso yung pagpanhatag gihapon ng payong nganhan tumbler antiga natong sangkay nga taga Jurassic Park. Okay. May hello, malibot na kita hindi na pag-aan higawas kay makuro maiya kita kay patron niya naman matron kita. Inuguto biton niyo kikinaon. Ha? Nakola ko. Diri pa kagawas ano? Badaw. Ay, dili maya. Oh, apon niyo? Tadi? Iya, kapitbahay. Ha? Kapitbahay. O kapitbahay ni mo adi? Oo. O taga din la ka mo? Easy. Ano nga rin ni mo day? Ha? Ha? Bibijin? O ikaw? Iyo. Jik? Oh, ano ha? Di lamaya. Sakto lang kayo mo paso-paso. Ha? Yan. May do ko gahatag nga payong. Okay lahi mo. Mary Jane. Aw pingkiti mo. Ala. Oh. Ano ha? Di lamay ha. Ano paso-paso ano? Ayan, may payong ka na. O ikaw, iti mo diri payong. Di tayo. Ha? Iti mo. Adi man. Burtahan tubig. Ha? Ilalaki. Man. Ha? Thank you. Oh, sige. Hinay ka mo ha. Opo, hinay. Oh.
random lat aton, lagat random. Oh, bye-bye. May dala niya pa, hindi pa yung bata. Ay, kita nagiyan natin didi. Oo, ha? Oo. May ka payong. Waray. Ano yung mga ran? Gusto mong payong? O, takang kong payong, ha? Ano yung mga ran? Ha? Lili? O, pagpayong, ha? Sige, bye-bye. Lili, adi kita na. Palay nito aton, ha? Puruhan dos lat aton niya na panhatag. Oo, kasi dito lat aton baga makita na. Okay? Jadi kita niya na may San Joaquin. Okay. Alright. Nahadlok ito ba? Pagkikita kitat na huwag ko talaga makaradlok. Okay, ay sa itong magiyan liwat. Man, kugon. Hello. Ano yung mga aran? Waray ka payong. Waray. Oh, gusto mong payong? Adim pa pagtuok. Adi man no, hatag la ini hatag. Bo daw. Oh sige na dada na lahi. Sige na dada. Bo. Ogi ka. Nasa rin pa ako makaradlok ka tunyo. Di rin mo lainin no. Wala ito hatag la. Ah. Ba daw. Nahadlok. Nahadlok. Nanatag aking payong. Ay pag oh, naka-helmet man ako. Ha? Oh, sorry mano. Oh, pagtok. Oh, anyaran niya ini? Anyaran niya? Alin. Alin? Oh, alin pagtok. Oh, sige. Oh. Nasa rin pa kayo makaradlok ka to nyo. Hello. Hi. Kapag ka may wala niyo payong. Bay ka magtok ha. Makaradlok taknawong. Diri. O adi na. Tagusa ka mo. Oh God. Oh adi. Ano yung ngaran? Ha? Georgina. Oh. Ikaw? Genevieve. Ja? Genevieve. Genevieve, okay. Alam, nahulog ka ng panahon. Oh, sige. Bad daw. Narubo pa na helmet. Pero embedding palo. Loko dito niyo. Oh, ano itong elementary? Ano itong elementary? Oh, diretso la. Oh, sige, thank you. Oh, adi man. Boss, pwede magpakya na. Pwede magpakya na. May dakakuan, may daka-tumbler. Burtahan yung tubig. Gusto mo? Libre la. Ha? O, tado na, diri. Yung tatawag ko. Tatay? Diri. Anak tatay yan. O, sige na, imo na lang ini. Burtahan tubig ha. Ha? Okay la. Oh. Taga dinhi ka. Mapakyan na kayo mo. May dakaburtahan tubig. Para yan no. Oh. Oh. Imo na laha. Ano nangyari nimo? Ha? May tumbler ha. Sige butangin tubig ha para di rin mauhaw. Okay? Oo. Manit bida. Lagi sila kita didan motor. Ini nga motoran na tika di kami ni Tay Edgar. Pagbayad ang inwaw. Lagad budoy kay igo man lakad ko kay siyempre nakakomplis man kita dito. Nakagpainwaw, tinagila nato na puhunan na laway. May kalano.
Pagsiring ko lang nga. Ay mali, payakad to nga nakapakuang kita ni wow. Wala agad pagsiring ko nga. Lord. Payakap. Oh, ito. Ipigdamang lakad ko pag ang ginapunan yun. Pag ang gingkup-kupan ako, islide ako ito dayon. Pero ano doon, tutbalay nira. Ano Marms! Ay di balay! Woo! Ano yung binunta? Apay! Ay patron! Ay kanalikod! Amanitin ko. Saan kayo? Oh, upaya. Upaya ha. Tangkay kita. Ay, wapa, naka-open ito. Okay, ito kay klaro lang ito. Madyan sa dahil kita. Hey, sangkay Tonyo! Uy, alo, kinakila ko naman isang koy. God bless you. Oh, Elio. How are you? Now I see you. God bless. Ano yung patron man? Oh, ha? May klase. Wala, agad na doon dito. Sula. Dito mo, sige. Ikaw ka, una. Mana? Ha? Paya ha? Oh, wala na kami. Okay na nanin ka. Sorry ko na. Tinori yun. Sakto ito. Paya ha? Kinaw ka na. Mana? Tubig pa yaw ka, iya. Ngayon na madali ya. Ha? Ngayon na madali ang tubig. Hay? Hay, matatagayin ito ba? Diba sumanong ba yan? O, ito na lang. Uy, pangang kita na eh. Takay dayon. Ay, sir. Sir, thank you, sir, ha. Sige. Oo. Idol. Oh, ano yung batos? Okay, makuon. Mabili na lang din hinkuan. Ano pa ito? Ayun. Natuod ka man ito niya. Ano ba't na impang magturumbo ko? Ayun. Okay. Nagloko iyo. Drawing man lang pero yung tinatidyoks. Ikaw na itong batos. Kinjan! Kinjan! Ano? Sakay daw nyo! Sangkay Tonyo? Yes. I have something for you. All right. Thank you. Marms. Uy. To. Naking ko naman aladi. Ha? Thank you. Okay, no? Dala ka pa matron kita, nakatumar-tumar pa. Dari may nuli ang luwat kita. Oo, tala, surong talaan ni luwat, ano? Again, this has been your friend from another stars. Ako yung papabili lagi hap ngayon ubos sa sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Ano yan, nagpapakya. Ayaw ko na. Ha? Nasakay ka? Ha? Kasi kung nasa kahiya, papasakyan ta. Okay, nagkampay hiya, nagkampay. Para ba? Okay. Ang